posible dahil siya igsoon nga mahimulag sa atong Dios, no? Muna ngayon si Apostol Pablo nga dili siya gusto nga magpaulipon siya sa bisan unsang butang ngayong kalibutan na. Kaya naa dahil butang nga mahimo na kang addiction igsoon nga wala na kay panahon sa atong buhi nga Dios. Mori na igsoon nga kinahanglan ita nga magbinantayon ilabi na kung kita Kristohano na, no? Kay daghan kaayo ang ma-offer ni Satanas diri sa kalibutan, no? Daghan kaayo ang gamiton ng mga tao nga iyak ang tintado, tentasyon ka, hatagan ka ng mga tentasyon. Muna igsoon kung ikaw na Kristohano na ka, nakabalo na ka unsay maayog, unsay dautan, unsay angay buhaton tungod kay nakadungog na ka sa pulong sa Ginoo. Muna no, dili na to ibaliwala ang mga pagbadlong kung ikaw Kristohano na, no? Kaya ang pulong nag-ingon sa Galatia 5 verse 1, gihatagan na kitag kagawasa ni Kristo, busa pabiling kamo nga gawas nun ug ayaw na kamo pagpaulipon pag-usab. Muna ang bot pasabot no nga dili na kita magpaulipon kanhi nga wala nato nga nakila si Jesus kaniadto. Kung kaniadto ta palahubog, kaniadto bisyoso ta, kaniadto mananapaw ta, kaniadto mangawa ta, kaniadto manglimbong ta, kaniadto maritis ta. Apan karon nga naa na ta kang Ginoong Hesukristo, wala na kanato iso. Di lang kay kana daghan pa ang angayan nato nga bantayonon. Muna dili pud tanang Kristohano nagsupay niini. Kay naaya po'y Kristohanon nga wala gyapon nagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Nagpadayon gyapon sa mga bisyo. Nagpadayon gyapon sa paghubog-hubog. Nagpadayon gyapon sa mga sugal usa man na diyang matanga nga maka-addict sa usa ka tawo. Kakinsa man ang plano igsoon, kinsa man ang kinaiya nga adikon kaniya ng mga butanga. Iya gina sa atong kaaway nga mao si Satanas. Muna igsoon no, nga ato nga gina siyang kung wala pa gyud ka na nabago igsoon, dawata utro si Ginoong Hesukristo, ipaari si Ginoong Hesukristo sa atong kinabuhi. Kay kita templo naman sa Dios. Kaya kung templo na sa Dios ang tao, no? Dili na na imo ang ngayon hugaw-hugawan pa. Kaya nang imong lawas igsoon. Kaya nahimo na kang templo sa Dios sa diyang gidawat nimo si Ginoong Hesukristo. Nga imo Ginoo manluluwas. Nipuyo na ang balang espiritu. Nganha kanimo mo nang gamiton na tong lawas sa paghimaya sa atong buhi nga Dios. Dili na to gamiton atong lawas nga dili makapahimaya sa atong buhi nga Dios igsoon. Muna igsoon no, nga nagaingon nila sa 1 Corinto 6:19, wala pa kamo masayod nga inyong lawas maong templo sa espiritu nga nagpuyo diha kaninyo o naghihatag sa Dios kaninyo. Dili kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingon kung dili ang Dios. Sa verse 20, ipalit na kamo niya, busa gamita ang inyong lawas alang sa himaya sa Diyos. Muna igsoon na ipalit na ta ni Ginoong Hesukristo. Muna ang atong gamito ng atong lawas sa paghimaya sa atong buhay nga Diyos igsoon. Muna igsoon no, remind lang nato ni tanan no mga Kristohanon. Kaya naapoy mga Kristohanon karon nga nagpaligoy-ligoy ra gyapon. No, nakadungog na nga muna siya pero wala niya giaplikar ang tulong sa Ginoo. Nagpadayon gyapon siya. Nagtuo siya nga naay Diyos pero wa niya giaplikar. Wa niya tuuhi ang mga pagbadlong. Naa gyapon niya ang kinaiyak. Nganunana nga addiction sa bisyo. No? Kaya kanang bisyo igsoon sala, magyuna siya igsoon. Muna igsoon nato ng likayan. Kanang mga bisyo. Okay, ato kay mabasa sa Efeso 4 verse 19.